balay silangan sa Olango Island. Opisyal nang gibuksan mga kaigsunan. Detalye sa report sa nato kini pinagi sa pagpamati ni Katropa Crystal Joy Felerca. Live report. Opisyal nang giinagurahan o giablihan ang Balay Silangan Reformation Center sa Barangay Talima, Olango Island, Lapu-Lapu City. Gihulagway ni Gary Lau, ang pangulo sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse Prevention CONCLOSAP, ang Balay Silangan dili lamang isip usa ka building, kundi usa kini ka House of Hope nga nagtumong sa paghatag og bag-ong higayon sa mga individual nga gustong mousab ang ilang kinabuhi. Gitukod ang pasilidad subay sa mga giya sa Dangerous Drugs Board ug magsilbi nga lugar alang sa rehabilitasyon, moral recovery, livelihood training ug personal nga pagbag-o sa mga kliyente. Maka-accommodate kini og napo ngadto sa 15 ka mga drug surrenderies. Pinaagi sa paghatag og luwas og suportadong palibot nga layo sa dawtang impluwensya, gilauman sa close-up nga matabangan sa Balay Silangan ang mga upunganon nga makabangon pag-usab o makasugod og bag-ong kinabuhi nga gawas nun sa illegal nga drogas. Mahinumduman nga nadtong Hunyo 30, ang LGU Lapu-Lapu nakadawat og 5 milyones pesos gikan sa Dangerous Drugs Board aron suportaan ang operasyon sa mga pasilidad ug mas mapalapdan pa kini. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilan at labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santho and Vitamin C, the Alkaline Vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini inyong katropa Crystal Joy Felerca, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.